Bamboo ug The Ones nagpasikat sa Congressman's Night. Congressman Almonte mapasalamaton sa malinawon ug malampuson nga konsyerto. Ania ang kumpletong detalye. Malinawon og nagmalampuson nga napahigayon ang libreng konsyerto ni Bamboo ug sa The Ones niadtong November 6, 2024 sa Congressman's Night. Nagpasalamat ang mga katawhan sa Misamis Occidental kang Congressman Jason Paredes Almonte ug ni Governor Henry S. Waminal sa pagdala sa sikat nga mga mag-awit si Bamboo ug ang The Ones sa Misamis Occidental. Matud pa sa usa ka residente nga ang dedikasyon sa mga leader sa komunidad ug sa pagsaulog sa lokal nga kultura dili kini malimtan nga mga gutlo sa katawhan. Mapasalamaton ang tanan sa suporta ug sa pagpangulo sa paghimo niining kalihukan. Ang maong konsyerto tipik sa pagsaulog sa ika-95 nga anibersaryo sa probinsya sa Misamis Occidental. Naghatag kini og oportunidad sa mga katawhan sa probinsya nga makapahimulos sa maayong musika ug makalingaw nga kalihukan. Happy 95th Provincial Anniversary Misamis Occidental. Mao kini ang syagit sa mga katawhan sa probinsya nga nagpakita sa ilang kalipay ug pagpasalamat sa mga leader sa probinsya sa paghatag kanila og maayong mga programa ug kalihukan. Libo-libo ka mga Misamisnon ug katawhan sa gawas sa probinsya ang nagtapok sa Misamis Occidental Provincial Athletic Compound aron lang mosaksi ug makig-jamming sa concert sa sikat nga singer nga si Bamboo ug sa The Ones. Samtang nagpasalamat si Congressman Jason Paredes Almonte sa Ginoo sa paghatag og maayong panahon sa kalinaw sa gipahigayong Asenso concert nga gipahinungod sa iyang Congressman's Night. Isip tipik sa selebrasyon sa anibersaryo sa probinsya aron maghatag og kalingawan sa mga taga Misamis Occidental. Din gidugok sa bagang duot sa katawhan ang mopak sa libreng konsyerto tungod sa sikat nga singer nga si Bamboo ug ang The Ones. Matud pa ni Congressman Almonte nga mahiligo na daan siya sa musika bisan wala pa siya misulod sa politika. Hinungdan nga iyang gigastuhan og salapi aron madala ang sikat nga banda nga The Ones ug sikat nga mag-aawit nga si Bamboo aron maoy mulingaw sa katawhan. Nagpasalamat usab si Congressman Almonte kang Governor Henry Waminal uban ni Vice Governor Rowena Gutierrez ug ang mga board members sa suporta ug sa grabe nga pagpaningkamot hinungdan nga ang Misamis Occidental nagselebrar sa ika-95th nga tuig nga miasinso na ug sa pagplaster sa kalihukan aron makasinati ang tanan nga mga Misamisnon sa talagsaong kalihukan nga susama sa mga dagkong syudad sa kauluhan. Nagpasalamat usab si Congressman Almonte sa Asinso Pinoy sa dakong suporta sa mga mayor nga nagsiguro nga maabot ang mga tao gikan sa lain-laing mga lungsod sa probinsya. Sa PNP ilabi na ni Provincial Director PD Romil Maglio ug sa tanang empleyado sa Provincial Government of Misamis Occidental. Diri nakita og napamatud-an ni Congressman Almonte nga mahigugmaon sa musika ang Misamisnon tungod sa gipakitang mainitong pag-abi-abi sa mga bisita. Ang maong kalampusan naghatag og usa ka maayong panag-ingnan sa panaghiusa sa katawhan sa probinsya.